Hi, hello, may buntag, may udto, may hapon yung tanandra mga bayot. Maing paglantas akong video. So for today's video mga bayot, mga pi ang inyo ang silingan diri mga bayot. Kay gitunulan ko sa kuang kapika sa ilong. Yes mga bayot, alas 10 na diri karon sa buntag. Sayo kay minang mata mga bayot. Kay karong adlaw na ami adtuon. Kay hunahuna sa kuang mga kagupa mga bayot. Na ara magudmi kanunay dinhi sa mo ang panimalay. Mura may gipang priso. Yes mga bayot, init-init na unta diri sa among planeta. O summer na unta dinhi sa among planeta mga bayot. Pero nga kuang mga kapikas sa ilong mga bayot. O nga kuang mga kagupa mga bayot, busy kanunay sa ilang pagpamagon. Unya karong adlaw kay na sila panahon nga muklakwat siya mga bayot, o mulaglag mga bayot, o mugahin og time sa ila ang mga kapamilyahan mga bayot. Mao nang ang inyo silingan diri na magnos og bagnosonon aning ka nawungan og kaning kaliugan og kaning kalawasan mga bayot. Pero nga ako ang gipang bagnos mga bayot hapit na nahurot. Bawal lang kapod mga bayot og naaba kapon ni diri sa akong planetang nahimutangan mga bayot. Kay kaniadto pa malamon ning gipalit atong naapa ko dinha sa amo ang kabukiran mga bayot. Hala babe, nos gyud aron magwapa pug kag magamay bitaw-bitaw mga bayot. Oy aron di pud ta ingnon og bati kaig nawong mo nang ato nang pangtaptapan o ato nang pangbaglisan ng angay baglisan dira mga bayot. Bahala gud pug lalom-lalom na siya dinha. Bitaw-bitaw mga bayot. Oy wala gyud balod aning ako ang nawong mga bayot. Ultimong lawas mga bayot na ingon og haliging giugbok. Pero okay ra kaayo mga bayot. Waya nga ika problema kay ginhawa pa man puning ilunga. Sigon pa sa kuang sister-in-law mga bayot, after 30 minutes kuno okay na daw sila sa ilang panimalay kay sila mga bayot nang laag pud sila dito sa kabukiran. Yes mga bayot, ang mga taga syudad ganahan og bukid, ang taga bukid ganahan og syudad, asa man gyud nindot ana. Pero mas okay gyud taon sa bukid mga bayot. Oy kay presko pang hangin, presko pang kinaon nimo mga bayot, nya wa pa gyud marites. Pero kanang mga marites mga bayot, normal romanas kinabuhi. Kay og sa kuan pa na siya mga bayot sa sudan murag lamas ba. Naaragyod po na nimo mga bayot og naaragyod po na sa tawo og imo nang pansino ng mga marites sa imo ang kiliran o sa imong atubangan o sa imo ang kalikuran. Humanag pangbagno sa inyo ang silingan sa nawong diri mga bayot mo nang karon mag-prepare na ko dinhi sa suotono ni Karina mga bayot. Kay sure ko mga bayot katong among adtuan mga bayot walay beach, walay sapa o walay suba mga bayot, walay waterfalls, pero si Karina og makitag tubig mga bayot naingon po na siya pato. Di gina siya mahitabo mga bayot og di na makahikap og nay tubig niyang makita. Bitaw-bitaw mga bayot. Oy, upat ra mi ka oras nito mga bayot pero kung sanina nga gidala mga bayot murag duha ka adlaw may ditong mamuyo. Ako ning gituyo og daghagdala mga bayot kay in case og ganahan siya maligo mga bayot og in case og mabasa na iyang kalikuran og iyang katuhuran mga bayot. Okay ra kayo way kaso kay dangandam naman niya ang mahiwagang yaya dinhing daghan kayog sanina. Unya di po ko ganahan manggud mga bayot og maglantaw ko ni Karina nga mahugaw na iya ang nawong o mahugaw na iyang sanina. Bahalag ingnon kog ako'y bulungit mga bayot ay lang ang akong anak kay sos lisod na kayo dinhi sa kuang planeta. Imbis manglakaw na may mga bayot hinuong gaulan dinhi sa mo ang kalangitan naglibog kwa niya mong panahon diri mga bayot basta weekends gani mag-ulan gyud na siya mga bayot pero weekdays gani mga bayot patsada kayo ang kalibutan. Pagabot na mo dinhi sa ilang panimalay mga bayot ila din ning pang hinambog di ila ang nating kanding dire bitaw-bitaw mga bayot ay mga rabbit ni siya mga bayot daghan kay ni dito sa tangkal atong lantawon tala ubani ko ninyo lantaw day o di ba murag bagong kaon mga bayot na mahid-pahid anang ila ang kanawungan og ila ang babaan mga bayot kay mao pa siguro pag humanilag kaon ba mao ni oy papa nila mga bayot mao ni ilang mga anak mga bayot og mao ni oy mama ay bitaw-bitaw mga bayot ay si Karina bitaw na mga bayot mao ni ilang mama mga bayot gisiparit nila og butanganan kay nyang mga anak na pod pag-anhin ako diri sa ilang panimalay mga bayot mao gini mo bunga dayon nimo pagkadaghang prutas lagi dinhi mga bayot klase-klase kaning prutasa lami ni gam og jam kaning prutasa lami ni siya ihaom sa imo ang kababaan. Ang akong mga kagupa mga bayot busy na sila og gama og barbecue mga bayot day nangako ang silingan diri or igsuon sa asawa sa ako ang sister-in-law mga bayot gitagaan ko og kalanon. Gahapon adlaw di mga bayot dito sila sa kabukiran og nanguha sila kumpay og mao ni ilang nakalap ni mga kumpaya. While busy ko diri og video mga bayot ang akong binhiin sulod na diri ani payag-payag sa iya ang agaw. Kana nyo nakita din dapit-dapit sa langit mga bayot mga chiri na siya. Lami ning chiriha kay dila angay kamayan tamis na siya. Ug unsay sulod dito sa payag-payag nga gisudlan ni Karina iyang gipangkuha og iyang gisulod dinhi og gibutang niya diri sa lamisa gitagaan day kog aprikot sa ako ang kapika sa ilong nga wa pa ka panguros. Pagkaon ako mga bayot naingon pud siya mangga og iya pa kong giingnan og itusno nag-asin. Kana inyong nakita din na sa plato mga bayot tomato na siya nga gisugba. Kani ako mga silingan diri mga bayot murag wala na nila pangwaan ning chiri nga perte ng hinuga mga bayot o day napot sila chiri dinhi nga yellow mga bayot pero para nako lami gyud tong pula mga bayot pastilan mga bayot dugay-dugay nako diri sa
sa kong planetang gitungtungan mga bayot karon pa ko kakita nga naa sila kay Mito dinhi. Unya gil top down pagyud ani nilang limonsito mga bayot gikutluan day ko sa kong brother-in-law mga bayot og cherry mga bayot apil ang dahon gihatag. Bita mga bayot oy nagkuha si Karina nakaingon kog iyang kanon mga bayot og sa dihang iyang gitulaan ning rabbit mga bayot. Mo nang perte namong pangatawa mga bayot. Kay gilantaw man pod si Karina sa iyang mga kagupa dinhi lima day kabuok ng batang rabbit din ha mga bayot pero wapas la kabarog asay laki asay bayi kay bata pa manggod. Diri ra ko nakakita rabbit sa personal jud mga bayot. Kani mga rabita mga bayot abtan og tulo ka bulan sa kalha na nimo na makita. Pero katong mamagpapa mga bayot ila patong pasanayon. Pero kani mga bata nga inyong nakita karon diri mga bayot mao nay mukaon na nang ilang gilawgan. Bita oy ang ako ang mga kagupa nangutana og mukaon bang mga Pilipino o Pilipina aning kalanuna. Mingon ko sigod sa ako ang nasayran na may mga taong mukaon ana pero sa amo ang pamilya manggod wa mi rabbit. Mao nang wa pa mi nakakaon aning kalanuna. Pero nakatilaw ko aning karniha mga bayot mura ra siya og karning manok. Pero mas lami pa siya sa karning manok mga bayot. Ang ako brother-in-law ato mo'y nagluto mga bayot iyang gi-adobo mga bayot og gidaghan niyang pagmaayo og onion. Alas 10 na diri sa gabi mga bayot mo nang ako ang gilisan si Karina og jacket nga mura og hampilo sa kabayo og mga riada ba. Kay bugnaw-bugnaw na gyud ang panahon mga bayot pero ang kanang langit mga bayot na pa siya oy adlaw. Ang yang mga igagaw mga bayot hinsulod na dito sa ila ang panimalay pero si Karina napagyapon dinhi sa gawas og kanunay nagtulaan ng mga rabbit mga bayot pero og pahikapon si Karina mga bayot murag nangurog-kurog. Gingilngigan siya sa balhibo mga bayot gingnan ako og ayaw na lang pogsa. Kay unyag mahubag-hubaga na. Iya pa kong gitawag mga bayot kay iya kunong pasugan ang rabbit kay mukaon kuno. Dayon iya din ang gipangutana mga bayot og moinom ba daw ang rabbit og tubig. Bita-bita mga bayot oy nakaingon man ni si Karina mga bayot og kani rabbit nga iyang nakita karon ba. Og dulaan ra ni. Wa gyud kagwanta si Karina mga bayot. Iyang gipahawas ang usa ka rabbit og iyang hikap. Kani panimalay sa kuwang sister-in-law mga bayot murag naa tanan diring mga mananapang mulangoy. Kay naay goldfish mga bayot o day naay halas-halas mga bayot day naay katong murag pating ba. Onya naay murag ito og color. Naay murag pantat po diri og color mga bayot day naay palutpot. Kaning palutpota kaniadto gamay pa kay ni mga bayot pero karon nga inyong makita murag dako-dako na gyud siya. Maay na gyud ni unon-unon. Pero kaning mga isda mga bayot mo na ginaingon og for the eyes only. Kay dili na sila mga unaning isda mga bayot. Ila ra nang lantaw-lantawon og ilang tulaan. O diva mo nang daghan kay sanina ang ako ang gidala mga bayot kay sure ko na gyud ni sila diri oy swimming pool. Basta summer gyud mga bayot di gyud na mo absent na ila ang mahiwagang tabay mga bayot. Kay mao ni ilang ganahan. Humana daig langoy-langoy si Karina dira ganina mga bayot wala lang nako na video kay namanggod pod ila ang mga kagupa in apil og langoy. So alas 11 na diri sa gabi mga bayot panahon na gyud nga man ni kay sikay mga bayot kay mo pauli na may mga bayot. Nanggikan mi alas 3 sa hapon og nanguli mi alas 11 na sa gabi mga bayot. So mao ra to daghang salamat sa inyong paglantaw mga bayot diri ra nako tapuso na kuan si Siburitsi karong adlaw mga bayot kay ako sa nipakanon ni ako ang binhi kay nagnganganga na murag gigutom na gyud ni siguro mga bayot. Daghang salamat sa inyong paglantaw and see you tomorrow. Bye bye.